DXDC Radyoman Report. Giklaro sa mental health expert sa Davao City nga dili pa masulti nga adunay problema sa pangisip ang lalaking nanunggab patay sa duha ka babayi sa barangay 2A. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Hexel Andrio, psychology professor ug kang Paul Albada nga usa ka mental health advocate, ilanggi kanayon nga ang tawong sensitibo sa banha adunay posibleng schizophrenia. Apan gitinaw nga masulti lamang adunay samang sakit ang individual kung na-diagnose na kini. Sa kaso ni Marshall Gonzalez, ang suspect nga nanunggab patay tungod na banhaan kinahanglan usa kining ipakonsulta aron masuta kung unsa ang status niini o kung tungod triggered lang bagyod siya sa giingong pagsaba-saba sa mga biktima. Nagpahinumdom usab si Albada ug Andrio nga mentally challenged man o dili ang tawo nga atong makauban, magbinantayon gyapon kita sa palibot kanunay. Hibalon ang mga nag-unang impormasyon mahitungod sa mental health. Og alang sa adunay mga problema sa mental health, adunay pahinumdom si Andrio. So kung mag-adto ka sa MUA, sa mga counselors or sa psychologists, mura na ka gina-improve mo imong sarili. No, dasin nga maglapit ka sa isa ka psychologist, sa isa ka counselor, isa ka psychiatrist, na nakaidako nga problema. Ang gusto lang gini mo is improve imong sarili. Doon sa isa ka psychologist, counselor, or psychiatrist doesn't make you less of a person. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.